kaon ni Liburan may Chicken Joy, si Bintira daw. Ay, brato naman ay kayo ilang Chicken Joy. Oh, mga na nagbaligya. Love you, sir. Boss. Si Bintira. Pila mo ma'am? Kanila isa. Ay salamat. Namog ko'y kanon. Pila mo ma'am? Isa lang. Kami sa 70 pesos Chicken Joy. Ablehera god. Juan Carmen dahil panabo mo ni ilang Chicken Joy. Oh, 70 pesos ilang Chicken Joy kuno. Ano naman ako sukli. Dapat din tayo. Ninaog pa man. Hindi pa dahil mo panabo na siya. Carmen. Init ah. Naman tong tuwa na to basin og nahimo na tong keep the change hinuon tong ako ang sukle. Balik na. Ha? Balik. Dito sintas mo ah. Mani mga baguluto lang mani init na kayo mani ma'am. Lahat. Mani halang na. Tama si mama. Mani halang. Ulang na. Di pangita niya ang bus karon pag naog niya. Pauli naman po siya. Asa ka? No ni Tagum City Terminal. Oh, Tagum City. Carmen Panabo. Ma'am na kay 20. Ayun po ma'am. Din ka itlog tubig. Tubig mo tamo. Nakatubig. Palit ko Chicken Joy kana akong anak. Oh, bukaat yanig manok dalag ubo. Lingaw kay Cruz kung biyahe kana akong anak. Apple na raw rito rito na. Love you baby. Apple na muri. Di ba ito buburin siya? Bye-bye. Thank you for watching. Naya maligya og orange. Orange. Ah, ma'am.